City Veterinarian sa Talisay City nagpahigayon og pagpailaygit sa mga iro ug iring karong adlaw nga libre. Si Chona Carrion sa mga detalye. Sayo pa lang sa buntag ginagsa na ang City Veterinary Office sa Dakbayan sa Talisay sa mga pet owners. Kini aron sa pagpalaygit sa ilang mga iro ug iring. 5 ka mga veterinarian gikan sa Provincial Veterinary Office ang nag-opera sa mga iro ug iring. Tumong niining maong programa nga mapugnan ang pagsanay sa mga iro ug iring, ang Talisay City Veterinary Office mopahigayon og pagpanglaygit sa mga iro ug iring matag buwan. Suliran gyud sa Talisay City ang pagdaghan sa mga pinasagdang iro ug iring, hinungdan nga gihingusgan sa dakbayan ang pagpanglaygit. Atong iro mas maayo malaygit kay ang usa ka bayi nga iro mo average siya og 6 ka itoy. Sa usa ka tuig kaduha siya makaanak. So ug atong subayon ang katoyang anak nga 6 ka buok mobayi to siya og 3 ka buok. So within 7 months to 8 months mukuha na siya, manguwag na siya, so muanak na pud tog tag-unom. So ug atong subayon dako kay nga importansya nga programa. Target nila nga malaygit 30 ka buok sud karong adlaw. Ang matag operation mula nat sa 15 hangtod 30 minutos. 70 pesos lang ang mabayran isip registration fee. Mga pet owners malipayon sa maong programa sa Dakbayan, gumikan kay moabot sa 6,000 hangtod 10,000 pesos ang bayad kung magpalaygit sa mga private clinics. Isog kaayo manggod. O nya kanang para dili na mamabdos. Aron dili na maka anak ma'am. O daghan na. Ay duha man sila kabukbay. So ako na lang ipalaygit ang isa. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisda.